Okay. Aloy, may gabi eh. Naka-mute ka, Aloy. Naka-mute ka. Yun. May gabi, sir. May gabi, sad. May gabi eh. Sana po akong imaalagad ni Muloy. Ah, kasayong mong topic ba karon, sir? Na napapangutan na. Go ahead. Ah, sa ang December 25 ba, sir, nga giingon sa Catholic nga Christmas, the day Jesus was born. Unsa man ta kasura na, sir? 100% bagyud na nga sure or bana-bana lang or unsa man gyud na, sir? Actually, sa simbahan Katolika, tungod kay naa siya'y living tradition. Kanya ka ng living tradition manggod, maumagod na ang naghahatag o pahimug at o pag-interpretar sa nakasulat sa balaang kasulatan. Manang simbahan Katolika, sure gyud siya nga December 25 gyud ang pagkatawan ni Kristo. Nga naman, kay bisan gani ang tawag ining dokumento katong Proto-Evangelium of James, naghatag og tawag ining pahimugat nga ang pagkatao ni San Juan Bautista June 24-25. Nga magulang unom kabulan sa San Juan kang Kristo. So mo nang sakto gyud ang celebration sa Simbahan Katolika nga December 25 mo ang pagkatao ni Kristo. Kanya bisan pa ang mga unang mga Kristiyano kani up to 1st, 2nd og 3rd century, nana sila celebration ana December 25 pagkatao ni Kristo. O sir, kay ang akong nadungog nga explanation nimo ganina, 9 months after sa to, sir, March 25 ba to? Ngayon mong gingon. Ninth month from March 25. March 25, ika-ninth month is December 25 exactly. Pero yes. Pero ang ako na lang ko nabasa, sir, nga kanang 9 months sa pag science man gyud na siya, nag-exist na ng science even before Jesus. So, ang sulti sa science, ang pagbunti sa usa ka babay, dili gyud siya exactly 9 months. Ang sulti is magdepende na siya na early na ay yes. After 9 months. Pero nganong yes. Na tradisyon man nga 9 months because ang nahitabo is mura lang siya ganang average ba sa kasagarang mga babae, pero dili jud ka mismo ang doktor mo kwenta nag 9 months pero ikaw nga manganak sagad before, like a week before, 2 weeks before, a week after. So ing ana kung kana lang atong basihan nga exactly 9 months siya gikan sa March 25, so how sure we are nga December 25 jud siya? Okay, so ang ako ang tubag ana lo simple. Sa ito ang mga ordinaryong gitawag og tao, kanag yung mahitabo. Dili yung mamahimong exact. Nga naman, kay ang gipanganak sa ordinaryong gitawag og babay, ordinaryong mapong tao. So, dili siya gitawag og perfecto. And remember, ang gibunti sa mahal na Birheng Maria, Diyos og tao. Gipili niya ang mahal na Birheng Maria perfectly. So, bisan gani sa gitawag og announcement, perfect. Kay ingon si San Gabriel, ika-unom na kabulan karon. Wasan ni ingon nga ika-unom na kabulan gahapon ugma sunod adlaw sunod semana. Ang ingon niya ika-unom na kabulan karon March 25 from September 25 March 25 exact gyud siya. So buot ipasabot ang pagkatao ni Kristo kay perfect God and perfect man siya. So kinahanglan i-implement niya ang iyang perfection subay sa nakita og sa panahon sa gitawag og sa tao. Mo na based sa tradition og gitudlo mismo sa inahan sa Dios. Inahan niya ang mahal na Birheng Maria based sa tradition December 25 na tao si Kristo. Ang usapod sa I think, sir, nga ang mga tao nagduda sa December 25 is kaning pong usapod ka reason nga akong gi-research nga ang Christmas celebration nga December 25 will dates back to panahon ni Constantine, which is 336 AD. Muna siya ang earliest data nga atong makuha kanus-a gi-celebrate ang Christmas. So if 336 AD gi-celebrate na siya, meaning it is an appointed date by Constantine.
So walay wala ko nakita nga kana bang early documents other than 336 AD wherein ang mga Kristiyan nag-celebrate sa Christmas Day on December 25. So gusto ko malinawan, panahon ni Constantine is ang ahong naibawan, si Constantine is nag-start po siya as pagano, then na ay mga dates nga December 25, mga birth po sa ilang sun god, nga gitunong rapod nila sa birth of Jesus Christ. So unsa man nato, sir? Okay, simple lang po na ako ang tawag ini nga tubag ana loy. Kung nagpagawas o nag-appoint sa panahon nag-appoint og birth din ni Kristo December 25 sa panahon ni tawag ini Constantino, asa ang dekreto ni Constantino nga iyahang tawag ining gi-assign ang December 25 para sa pagkanang celebration sa Pasko, sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo? Wala may dokumento nga ma-present ang mga laing mga di-Katoliko ana. Number two nga tawag ini nga punto in terms of celebration publicly is wala gyud. Nagsugod gyud sa after 354 pa. Dili sa panahon ni Constantino, 354 after Julian the Apostate. Yung word na celebration. Nga naman tungod kay before 3rd century ang Kristiyano kaniadto di sila maka-celebrate tungod kay kon man sila, tawag ining persecuted man sila, pamatyon man sila. So ang ilang ginahimo is commemoration. So but pasabot it is a small celebration or little celebration lang sa ilang tawag ining own community kay nagtago-tago man sila. Karon, ikaduha, ay ikatulo, tuingon nimo nga sa panahon lang ni tawag ini Constantino, wrong. Nga naman tungod kay naa ni dokumento kato akong gisulti kanina katong commentary ni Pope Saint Hippolytus 210 AD, kung hindi wako na sayo, ha? Dapat tanawin ako para siguruhon na to, ha? Okay, di ara. 210 AD. Nana si Gusulti nga ang pagkatao ni Kristo December 25 before Constantine pa na, ha? 170 pa na before Pope Saint Hippolytus. Kanang actually kay katulo man ni. Kanang naa sa tunga nga tawag anang picture Bishop Theophilus. Ingon gyapon niya December 25 pagkatao ni Kristo before Bishop Theophilus ang ikawalong kawalong obispo sa Roma si Pope Saint Telesphorus, ningon siya December 25 pagkatao ni Ginoong Jesucristo. So, buti pasabot, makita og mahibaw-an nato nga before Constantine na celebration ang gitawag og mga Kristiyano December 25 pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ikaapat, kanang giingon niya nga tawag anang Sol Invictus, kanang sun god nila, it was only invented atong 274 sa panahon ni Aurelian. Wala pa si Constantino. Nganong tawag ining gi declare man na ni Aurelian nga kanang Sol Invictus, kanang birthday nila, kanang sun god nila to counter the Christian community. Kay balo si Aurelian nga nag-celebrate ang Christian community December 25 pagkataong Kristo. Well, nag-counter niya kay even ang iyang mga legates niya, iyang tawag na mga official siyang gobyerno, halos tanang Kristiyano na. So mauna nga to counter that celebration para makabig nagbalik ang iyang tawag na mga official, mauna ang iyang gideclare kanang December 25 kay Sol Invictus nga birthday sa ilang sun god. So manang mali nang mga panahon pag Constantino, mali na. Before Constantino naa ni celebration, naa ni commemoration rather. Commemoration ang mga Kristiyano. Si kinsa to nga Pope, sir? Pope Saint Telesphorus. O si Bishop Pope Saint Hippolytus. Ang sa kana bang pizza, sir, which is December 25. I think sa Catholic, sa Roman Catholic Church. Ay, nawala. Nawala lagi. Wala. Naputol sa kaloy. Sige, go ahead. Naabay one world view ang Catholic baana, sir, sa December 25. Kaysa ang Eastern Church, nag-celebrate sila January 6, January 7. Ang Western, December 25, mabitaw nang naatay 12 days of Christmas because of kana nga pizza kanang gipatungan sa 25 kutob sa January 6, 7. So asa man gyud ang tuo
asa man gyud ang sakto, ang Eastern Church nag-celebrate January 6, 7, ang Western which is morning kita sa December 25. Actually sakto na sa tanan kay kanang tawag ining January 6 mo nang Feast of Epiphany. Sakto na sa tanan. Dil ang tawag ining kanang sa Eastern Church wala sa nag-celebrate og birthday ni Kristo January 6, ang ilang ang tawag anang celebration is Feast of Epiphany. Katong pagpakita sa Diyos ng bata, tawag anang sa tawag ining mga tao. So, before 4th century mang God, ang nahitabuan na is dili uniform ang ilang celebration. So, ang Western Church, syempre traditional mag-God na, but pasabot, gitudlo na si Birhindaan ba? So, ang tawag anang Eastern Church, dili man pareha karon nga tawag ining nga to, ang communication is, dali ra kaayo, ikaw nakaslayo, ako na ako dilis Davao. Dali ra kaayo. Ang sila sa una, maglisod sila sa communication. So, buti pasabot, maabot ang ilang communication sa ano, maabot magtawag anang bulan. So, naa sila gitawag o ganang celebration para sigurado mo nang ang ilang gi-celebrate Feast of Epiphany. Wa sila tawag anang celebration sa pagkatawag ni Kristo. Katulang pagpakita sa Ginoong Jesucristo. Pero by tradition, ang Western Church, kung asa ang Bishop of Rome, nga mo'y nangulo sa tibuok iglesia, wala, December 25, pagkatawag ni Kristo, wala, tibuok kalibutan ba ito karon? December 25, magkitaan niyo, Christmas Day. Next question. Last question na lang, Luy, kay kutob lang kung ano, ha? Kutob lang kung alas 7. Sige, ako last question, sir. Usapod sa rason, nga nung ako po mismo, may doubt, sa December 25, ang pinaka-earliest nga sinulat, which is the Bible, ang sa panahon sa pagpanganak, kung nakasuito ka ato, sir, katong sa panganak na ni Maria, ang anghel nagpakita sa mga shepherd. So, kung winter gipanganak si Jesus Christ sa Israel, walay kung nakasayod ta, dili man magtugway og mga mananap ang mga shepherd during winter. So, unsa man na to, sir? Simple na po kaya akong tubag, anak Loy. Basi nagtuota nga ang Israel, mura og tawag ang Europa pag mag-Christmas, mag-ice. Dili. Nga naman kay ang Europe, ang tawag ining Bethlehem, ang ilahang tawag ining degrees dito, niabot na siya mga 31 point. Dali lang ha, basahon sa lapo ha. Naadiri. Dali lang. 31 point... sa bato. Dahil lang ha. Actually, na ako'y tawag ining basis. Naatay tawag ining basihan. May tungod, ana, 31.7 latitude ang tawag ining Bethlehem. Even karun, bisan pagkarun, naamantin mga kaigsuuna, mga kaigsuunang Pilipino nga naa sa Bethlehem karun nga panahon. Grabing picture-picture nila, walay ice dito. And at the same time, ang peak nga winter sa tawag ining Bethlehem, ang peak nila February, dili siya tawag ining December. Mao pala pagsugod sa winter. So kay ang winter season mangun nila last week of December hangtod na sa gitawag og kwan. Hangtod na sa gitawag og first week of March. Mo nang ilahang tawag ining winter season. Pahupa na sa first sa tawag ining last week of March. So karon, kung tanaw nimo ang latitude 31.7, so buti pa sabot, pwede pa makagawas-gawas. So mo na nanugway sila ngano man kay dili man ingon ana kabugnaw gyud nga makita nato nga nag-ice dili. Dili gyud. Ikaduha nga tawag ining punto. Nagtugway og tawag ining mga karniro ana nga panahon kay makaya sa makarniro kana nga panahon kay entrada pa lang sa gitawag og winter season. Dili pa lang tong peak mabato sa tua ang atong tingbugnaw dire dili December, ang atong tingbugnaw dire February. Tingula na to, di ba? January, February. Ngano man kay mo man ang tinghili sa tawag ining snow sa ubang mga nasod kani nga panahon labi na sa gitawag og Europa. So, mo na kung tan-aw nimo na ay nagtugway ngano man ikan nga panahon mo pa man pagsugod sa ilang winter dili man na mo'y peak sa ilang winter. Wala sayop nang maingon ang ubang mga dikatoliko nga di man lang kay nag-ice na usa nag-ice pagtuon nimo anang Bethlehem. Europa? Amerika? Dili. Sige. Okay, sir. Okay, like? Salamat. Sige. Pasensya na kayo. Okay. 7 man good na ako'y kuan na ako'y tawag ining nga talk. Sige, salamat kayo, Loy. Salamat kayo, Loy. Salamat.